Sinugbuanong binisaya. Letrang B. Ang tingog sa letrang B, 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 B. O, kini, unsa man ni siya? Okay, very good. Bola. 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 Ang bula, duwaan ni siya labi na sa mga lalaki na bata. Sunod. Baso. Baso. Ang baso nagsugod sa letrang B. Sunod. Bayabas. Bayabas. Ang bayabas nagsugod sa letrang B. Bukog. Bukog. Ang bukog nagsugod sa letrang B. Bukog. Bukog. Letrang B. Mga hulagway nga nagsugod sa letrang B. Bukog, bayabas, bola, baso. Mao kadto ang mga hulagway nga nagsugod sa letrang B. Unsa ra gud do ang tingog sa letrang B? B, B, B. Unsa kaha ni siya? Okay. B, B, baka. Baka. B, baka. Ang baka nagsugod sa letrang B. Kini unsa man ni siya? Okay, very good. Buwak. Buwak. Ang buwak nagsugod sa letrang B. Bulkan. Bulkan. Ang bulkan nagsugod sa letrang B. Bulkan. Bulkan. Butilya. Butilya. Ang butilya nagsugod sa letrang B. Butilya. Letrang B. Mga hulagway nga nagsugod sa letrang B. Mao ang baka, buwak, bulkan, ug butilya. Mao kadto ang hulagway nga nagsugod sa letrang B. O kini unsa kaha ni siya nga hayop? Unsa kaha ni siya? Okay, mao ni ang baki. Baki. Ang baki nagsugod sa letrang B. Letrang B. Okay. Bata. Bata. Ang
bata nagsugod sa letrang B? Bata. Butol. Butol. Ang butol nagsugod sa letrang B. Parte ni sa atong lawas, unsa man ni siya? Buhok. Buhok. Ang buhok nagsugod sa letrang B. Buhok. Letrang B. Mga hulagway nga nagsugod sa letrang B. Baki, bata, butol, buhok. Mao kadto ang mga hulagway nga nagsugod sa letrang B. Unsa kaha ni siya? Unsa kaha ni nahayop? Okay, very good. Bao. Bao. Ang bao nagsugod sa letrang B. Bao. Bao. Parte gihapon ni sa atong lawas. Baga. Baga. Ang baga nagsugod sa letrang B. Baga. Usa kini ka prutas. Buongon. Buongon. Ang buongon nagsugod sa letrang B. Buongon. Biblia. Biblia. Ang Biblia nagsugod sa letrang B. Biblia. Letrang B. Mao kini ang mga hulagway nga nagsugod sa letrang B. Bao, baga, buongon, Biblia. Mao kini ang mga hulagway nga nagsugod sa letrang B. Unsa ra gud toy tingog sa letrang B? O kini unsa man ni? Bato. Bato. Ang bato nagsugod sa letrang B. Bato. Bugas. Bugas. Ang bugas nagsugod sa letrang B. Bugas. Bungot. Bungot. Ang bungot nagsugod sa letrang B. Bungot. Balde. Balde. Ang balde nagsugod sa letrang B. Balde. Letrang B. Mga hulagway nga nagsugod sa letrang B. Bato, bugas, bungot, og balde. Unsa kaha ni sila? Mao kini ang buyog. Buyog.
Ang buyog nagsugod sa letrang B. Buyog. Bakya. Ang bakya nagsugod sa letrang B. Bakya. Ang bakya mao kini ang tsinilas nga gihimo gikan sa kahoy. Bakya. Letrang B. Letrang B nga adunay tingog nga B. Hulagway nga nagsugod sa letrang B, ang buyog ug ang bakya. Unsaon kaha pagsuwat sa letrang B? Sige, tanaw. Tindog, pakurba. Sige, unsaon ra gud to pagsuwat sa letrang B? Patindog, pakurba, ug pakurba. Sige, otro. Unsaon pagsuwat sa letrang B? Ang mama ni siya na B, ang dako na letrang B. Unsaon patindog, pakurba. Very good. Sunod, unsaon pagsuwat sa bata na B? Ang gamay nga letrang B. Patindog, pakurba. Okay, unsaon pagsuwat sa gamay nga letrang B? Patindog, pakurba. Okay, patindog, pakurba. Very good. Okay. Muni ang mama na letrang B, ang dako na letrang B. Unsaon ra gud to pagsuwat? Patindog, pakurba. Very good. Sunod, ang gamay nga letrang B. Patindog, pakurba. Okay.